Presidente Bongbong Marcos may apod-apod og titulo sa yuta sa libuan ka mga agrarian reform beneficiaries sa duha ka mga rehiyon sa Kabisayan. Samtang dugang mga proyekto pang agrikultura gisubhan usab. Ang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yaslan human sa taod-taod nga pag pinaabot tuig dekada gali sa kadaghanan na angko na gyud ning mga farmers ang titulo sa yuta nga ilang gitikad. Sayo pa lang hugot na ang seguridad nga gipatuman sa Dumaguete City alang sa presidential visit. Sa Lamberto Macia Sports Complex gihimo ang programa nga gitambungan sa libuan ka mga benepisyaryo. Pasado alas 10 sa buntag miabot si Presidente Bongbong Marcos nga gisugat nila ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III o Governor Chaco Sagabaria, mga kongresista ug ubang local officials. Matod sa presidente, prioridad karon sa administrasyon nga mahatagan nagtitulo sa yuta ang mga mag-uuma nga dugay nang nagtikad niini. Gipangunayan niya ang ceremonial distribution sa mga beneficiaries sa Negros Oriental ug pipila ka mga representante gikan sa ubang probinsya. Pinaagi sa livestream, dungan sa maghihimo ang distribution sa mga land titles sa mga lalawigan sa Sugbo ug Bohol. Sa tulo ka mga probinsya sa Central Visayas, 2,426 ka mga beneficiaries ang nakadawat sa titulo. Alam naman po namin na marami po sa inyo ay matagal nang nangangarap at nagsisikap upang magkaroon ng sariling lupa para sa inyong hanap buhay. Ito na po at tinutupad po natin ang pangarap ninyo. Ito po ay simbolo ng taus-pusong pasasalamat ng sambayan ng Pilipino para sa inyong walang sawang pagsisikap at katatagan sa pagsasaka sa ilalim ng init ng araw sa gitna ng masamang panahon. Matod sa Department of Agrarian Reform, nadugay ang distribution sanglit ang nahatag kaniadto collective titles. Karong tuiga, target nila ang 100,000 ka mga land titles nga maapod-apod sa mga farmers sa tibuok Pilipinas. Collective na titulo. Ibig sabihin, isang titulo, ang daming may-ari. Ngunit hindi nagkaroon ng partialization. Hindi sinabi kung saan sila nakalagay. Ngayon, established na ang ownership, maibibigay natin sa kanila ang mga titulo nila, kanya-kanya. At ang kagandahan niyan, kasi noon nagkagulo, yung peace and order, maayos natin. Pagkatapos, pangalawa, yung makakatulong na sila ngayon sa food security program natin. Usa sa mga benepisyaryo ang 100-year-old nga si Noy Simeon taga Bais City. 42 ka tuig na sila sa pagtikad sa yuta. May ikabili na sabkuno siya sa iyang pamilya nga daw susama sab og panahom sa uban. Malipay ko itong kinabuhi, mayatag ng tilo. Wala na akong pag-antos. Yeah. Nga, o di na ko mag-all kay na may ako papel. Ug mawala na ko, ug kadiyang par, mawala na, sila na po yung ginabuhi. Atul sa programa, personal sab nga gitunol ang mga farm machineries ug equipment sama sa mga tractors sa lain-laing farmer organizations. Kayo ang pundasyon ng mahigit ng 100 milyong Pilipino. Ang iyong mga ani ang nagpapalakas sa ating mga mamamayan at ang inyong mga sakripisyo ang nagpapasigla sa ating ekonomiya. These people have been tilling a land that is not their own. So ngayon, we are so happy and I am so happy coming from the province that this is a major milestone that all the development of the take care of their own land will finally be rightfully theirs. Sa kanila na talaga. So they have so many options open up to them. They can get financing sa banks. Samtang human sa Negros Oriental, midiretso ang presidente sa Tacloban City sa susamang distribution sa mga titulo sa Eastern Visayas. Kapin sa 5,000 ang mga beneficiaries sa programa, gikan sa maabot 8,000 ka ektarya sa yuta nga natituluhan. Gikan kini sa unom ka mga probinsya sa rehiyon kundiin mainiton sab kaayo ang pagsugat sa presidente sa lugar. Lakip sa gisubhan ang mga modern equipments nga pang-agrikultura ug sa mga farm-to-market roads nga na-construct sa dapit. Dinhi sa atong nahimutangan land sa Barangay Liloan, Santander, kung din maaninaw sa akong likuran kini makabukiran sa silingan atong lalawigan sa Negros Oriental. Parte nitong mga yuta ang gagipang apod-apod kaganiha sa CLOA o Certificate of Land Ownership
award distribution dito sa Dumaguete City. Kini ang gipasabot sa gobyerno lan nga ang pagpalambo, empowerment sa atong mga farmers. Nagapalambo dili lang sa ilang kinabuhi apan sa tibok katawhan usab kay sila man ang nagpakaon kanatong tanan. Alan? Okay na, salamat Nico Sereno.